Job Kapitulo 15. Ang ikaduhang panagsultihanay, unya miingon si Elifaz, walay unod ang imong gipanulti, Job, walay maalamon niya musultig sama sa imong gipanulti, o manalipod sa iyang kaugalingon, ginamit ang mga pulong nga walay hinungdan. Daugyaghat mo ang katawhan sa dili pagbaton ug kahadlok sa Dios, ug sa dili pagampo kanya. Ang imong kadaotan milutaw pinaagi sa mga pulong nga imong gisulti, buot kang motaguluyo sa malansisong mga pulong. Dili na kinahanglan nga hukman ko ikaw kay gihukman. Kana sa matagpulong nimo, naghunahuna ka ba nga ikaw maoy unang na tao, nakasaksi ka ba sa paghimo sa Dios sa kabukiran, nakabati ka ba sa mga plano sa Dios, ikaw rabay may kaalam. Aduna ka ba'y nahibaluan nga wala na mo mahibaloy, unsa may nasabtan mo nga wala na mo hisabti, ang among kaalam nakatonan na mugikan sa mga taong tigulang na, ug una pang natao kaysa imong amahan, nagtanyag kanimo ang Dios ug kahupayan. Busa nga nung wala mo man siya panumbalinga, sa iyang ngalan nagsulti kamig malumong mga pulong. Apan nganong nagpadala ka man sa imong gibati, ug gisigaan mo kami sa imong mga mata, nganong nasuko ka man sa Dios ug nang himaraot kanya. May tao bang putli gayod, ug matarong atubangan sa Dios, ang Dios dili mo salig sa iyang mga anghel, kay bisan gani sila, sa iyang pananaw dili man putli, ang tao pa kaha nga yanuyanuhon lang niya pagbuhat ang daotan. Sa walay duha-duha daotan ug ngilad gayod ang tao, pamati, Job, kay sultihan ko ikaw sa akong nasairan. Gitudloan akog mga kamatuoran sa mga taong maalamon, mga kamatuoran nga ilang nakatonan gikan sa ilang katigulangan. Ug wala sila'y gililong, walay namuyok mga langyaw sa ilang yuta, busa walay nagpasalaag kanila gikan sa Dios. Ang taong mangdaog-daog sa iyang isig katawo, magkalisod-lisod sa tibuok niyang kinabuhi, madungog niya ang mga tinggog nga makalilisang, ug tulison siya sa panahon niya nagdahom siya nga layo siya sa kadaot. Wala siya'y paglaom nga makalingkawa sa kangitngit, kay naghulat man kanya ang espada nga mopatay kanya. Ang mga agila naghulat aron kanon ang iyang lawas, nasayod siya nga ngitngit ang iyang kaugmaon. Ang makalilisang nga katalagman sama sa usa ka gamhanang hari, nga andam sa pag. Atake kanya, mao ka na ang dangatan sa tao, nga mibakyaw sa iyang kamot batok sa Dios, ug misukol sa labing gamhanan, mapahitas-on siya ug masupilon, ug binitbit ang iyang taming, midasdas siya sa Dios. Nakailog siyag mga syudad, ug gipanag-iyan niya ang mga balayng gipamiyaan, apan ang gubat mo gunob sa maong mga syudad ug kabalayan, dili siya magdugay sa iyang pagkadato, walay iyaha nga magpabilin ug dugay, ug mahanaw bisan ang iyang anino. Dili siya makalikay sa kangit-ngit, mahisama siya sa kahoy, kansang mga sanga nasunog, ug sa mga bulak nga gipadpad sa hangin. Kon magpakabuang siya ug musalig sa daotan, daotan ang iyang madawat, sa dili pa siya makaabot sa hustong. Kagulangon, malaya na siya, ug sama sa nalayang sanga dili nagayod siya mo balik pagkalunhaw. Sama siya sa paras, kansang mga bunga na tagak bisag wala pa gani mahinog, ug sa kahoyng olibo nga wala gayod mamunga. Walay kaliwat sa mga daotan nga magpabilin, ug masunog ang mga balay nga natukod pinaagi sa suborno. Mao kining mga tawhana ang naglaraw ug nagbuhat og daotan, kansang mga kasing-kasing puno sa limbong.